guys, sagat ng kwan guys, saging. Diyan kwan, ginamos. Diyan, ang buwan. Wala, pumuk naman lagi ang avocado. Avocado! Saging rayang kanon. Unay ginamos. Hinog maning na sa ibabaw. Sa ilaw mo pa na. Ilaw. Atong tigaan nagatang ginamos guys. Atong tigaan og limonsito guys. Nagatang ginamos. Ade ka dia morning guys. Nade ka dia guys. Nawa. Sore. Nade ka diha. Morning. Tapos mama sa. Mga unta. Mamahaw. Karat tapos mama ninyo guys. Napa daw mo diha guys. Bahon rin niya silang luto gabi pa. Ito giinit. Halina pa. Sige yan. Sab'a ni? Sab'a? Saba. Aral bang kaguwang. Kalami. Sulat sa kuan. Sulat Suwa sa ginamos. Pwede po di suwa sa buwan. Gagmay pa mo. Diyan niya mo ang pagkaon sa una. Kamura dia. Kami dia. Ha? Tundan pa, dukdukon para dungagon. Oh? Ipares na mag isda inon-on. Tundan ba? Dukdukon na muna. Tapos ang kuan, bulanghoy. Saging. Nga naman, gagmay pa mo. Naguli na mo sa eskwela. Naghuling na sa kaldero. Saging gyapon. Lamihin na. Sabi, magbaon mi sa eskwelahan saging. Niawong sudan isda. Saging kanang dagko nun to nga saging. Aw ilan yung dagko. Usahay kan dagko kisan pili una ko ang dagko kisan na kung balunon. Usahay di mi kabalon kanang iguro mi mama di pa mi makapamahaw mo eskwela na mi bapasa mi sa papag kanon. Aw ilan ni saging niya isda. Isda. Oh. Halina pa. Loy kay mi sa na ko. Kung kamo loy mas labaw mi loy daghan mi. Galiman siyam gud mi. Kami kinsi man mi. Oo, kinsi na mo. Daghan mi. Daghan mo. Halina. Pero mananagat man ta kong papa. Among sudan isda, among kanon o di bulanghoy saging. Kalami. Saging ayaw gawas dito sa likod kay petinarluga na slide ko gani. Puro nalumot. Ay din taon dito gawas. Brasi lagi. Gasi nakuha na pag gani oh. Karon, Oh. Ikaw di ka nakaranas. Banta ko to hapon. Saging no. kuya ina. Hindi na og kana. Kani sila nakaranas na sila. Nakatadingutan pa paghukad. Nakalimot ko hukad na. Sete na ko kawan dari sa saging ginamos. Karanas na ni sila sa kuan. Mais among kanon katong yelo. Di gid si mo kaon kay. Yellow corn? Oh. Nakasuway man ka na sa yellow corn. Naghilak ko. Jadi Hindi na kaya. anak gini siya di kumkaon na na kay yelo. Di na kaya. Kawan ko yellow corn. Bahalag, magsige ko kaos bulang saging. Di ko da ng yellow corn. Di man po ni sila sa saging. Iya, kuandra. Kalainan mo kusbaho. Yung kuan nila, di pa na yun. Nanta guys. Naipod niya pare sa buwan. Ilang buwan kay tinangtangag hasang. May lami. Dituyo ni nagtantang kasanday. Nami makadiparap. Dito ni sa wala kong malit sulod sa merkado pati. Dito ni sa katong gulayan. Ano man merkado lagi. Mulo dik saging. Mura lang gyapon ni Magkabusog yung hangin. Kami gani sa una buntag udto pa ni hapon mo pagkaon na mo saging. May bugas.
Buto, mas ligong kayo gusto mo saging. Saging o kanang bulanghoy, di kintiron ba? Nabu kayo, dong agong ba? Hindi na ko kaya. Mangita dyan kung tinong kanon, naanad niyo. Man mo na anad, mga bata. Paong ko pero Dahil dyan ko kasuway ka itong pag-linyo. Dito ko nakasuway kaag mga kabot-mon. Wa may maani, kinangiliki man. Kampo naman. Liki ang yuta. Lagpo kay liki, tangan ko dagko. Ang liki. Tamo. No to. Pagkaan na mo lagot naman. Apa yang tuan? Gani dapat migbay-bay day, pero ang liki sa yuta day, tangan ko dagko. Sa pa naglilinyo, kato amo mga lagot mon, amo to ipamaligya. Biyahe na Miss Ubay ba? Balsahan tatay. Pero pag ulnyan yun na, walang baligya. Pag ninyo, mo na ang pagkaon, dagan pa na libre, na silingan. Ngayo. Hiling tatay mga ngapag. Tatay kay, hilig mo ito mga tag. Gagaban pa, ibaligyan, may gusto mo palit. Hindi man kay tanong si tatay sa una, kay kugihan man na siya sa una. Hindi siya mapunan mo yung kinadakag yuta dito. Iya mo kinadaganan Naharap na siya day ka lang. Unsa may kuan niya sa kuan pa sa batang pa siya. Sige guma dahil guma matug dagat managat. Siguro na daw ang mata. Kuno di tinuod na. Ang dagat dili makasira. Hindi naman da eh. Hindi nakasira. Hindi mata. Ha? Akong lugar ang nakasira katong sige siya biling ka niya. Kabaw mo, kana mo to ko pero ay magtuan ng kadagat masira di ay. Basta parat dili makapas mo. Makahalap, huwag tulog, manghilamos. Wala. Mo gid yang kuan kay nakanayang kuan nagkatarata man, nya pasagdan man. Di ba? Nung una, Katarata niya napasagdan nung basta una, mapasagdan. nagkalitar na si Jagka. Kulaps ba? Nanaway diyang kuan pananaw. Mo na dahil ito, masugod diyang kuan mata. Yung katarata baga na kayo. Ipa-check up na mo. Mato kinahanglan na siya operahan, mato gipang-operahan, na-operahan na, ulian na, gijang mata. Pikas po. Pagka sunod buwan, nikalit na kuan, blackout gijang pananaw. Diyan mato nga, kinahanglan na po nga opera gutro. Operahan na po, nagpikas. Pikas kaya masing makita. Operahan na po na mo. Diyan mo itong kakita na po siya balik. Pagkasunod, na-black na po diyang pananaw, yun mo operahan na po, katulong lagi na siya operahin. Hantod nga, wa na siya pag-asa. Ang pag-asa karon kuha na lang, halidag lang mata, makakita. Balik. Gihin mo namang tanan, aron naman siya manong balik o kita, kaming tanan mahigsoon sa Manila pamiga, amot-amot migana para mo Sino may lagi dito na hango, may lagi na ito. Dili lagi tanga, ayaw mo kuan ang istorya na si kuan tanan ng tao nili kuan dili siyang sa kumbaga niya siguro yung panahon nakatatay na daot na iyang mga gagmayng ugat tungod sa sige opera. Napiktuhan na. Mo na nga, wala pag-asa. Katulong na ko sa balik-balik tigupira. Masabod na nakuan siguro yung mga ugat. Ikanas tatay sa unang batanan panara dyan ng kakugihan. Nakagyutan ng kabilin ni Jahang inahan na si Jarega uma. Si Jarega tanom sa unsa, mga balanghoy, mga gabi, mga saging, mga mais, mani. Niya, nagumaniyag ato dito sa uma, narang kainit, mato pa magdagat, managat man. Siya. Narong namin masidan. Ibig sabihin, napas mo, tadin na makalakaw, mataman, nilang nasaya lagi ng kuan. Mura pa yung mga duda, nga, sa sigyan niya panagat, na daw tiyang mata. Kaya init ba yagikan sa uma, dahil, yung pagdagat. Hindi na paralyze ang tasya Oo, din. ang parat digin na makadaot. Bisa gasa mo ta, ang parat digin makadaot na. Yung dagat. Nakarelax pa na siya ngayon, parat man. Kugihan na sa tayo mo yung bata, pero kugihan ko mag-uma. Oo. Yan, ang pakaon.
Ano pa kung tingin ko mo ko? Tambok kay nas nanay sa una sa kasadsaran pa og panganak eh. Ati man man pud niya. Tagtulo kuno ka buwan tinilugan kaso lang yung nagbarag buras na pud. Uy, wow. Tag-isa ka tuig ba dyan manggap? Ato sa katuig. Tag-isa ka tuig, 2 ka tuig. You know? Yung pinanggaon mo na sa tatay. Mingkoy. Sa mingkoy. Ang iyong pagkaroon gulay. Ipinpingan ka lang. Hindi po na sa tatay makamahay na mga nabuta siya kay kami mga anak ibuhat malamutan nga manumbalik siya ang pananaw. Kuan yun siya, wala na. Ano lang yun siguro yan. Kumbaga, yun na yung kapalaran ba? Daan yung kamunggay dong, ubag o. Bago. Hindi magdaan. Kuan yan eh. May daan yung ganit. May kalo niya pala. Ilan magdaan kay malaos na. Kato di man. Kaya yung dila mo daan. Napakalim yung kumungay. Pila na baka daway na ulat ng saging. Daan Ulat na magandi pa magpakan. Ano mo na ikaw pila. Kaya ko nulok. Kaya kahit man. Damdaman akong Wala anak. Akong kanon. Hindi wala yung sagwan guys. Karnaba. Karnaba man sa mga. Ano abalo? Apa naman ni? Dini sa dalagit sa bana. Ano kayo puntahin sa? Na ba Diyos ngayon na? Nabi ka? Lami. Wala yung balik dyan eh. No, it's just Lagi ay. Prince. Wa, magtanong ko sa friend kay magpalit ang tao kay magtimpla. Wa man na sa friend. Jamal man ka. Kasagaran sa friends, orange, pineapple, ug mangga. Nana. Wa man ganito yung bayabas. Mm. Ganap po itong Diyos ng bayabas. Pay beer man eh. Karang dili kada adlaw mag CR kanani. Ko ano rin na. Pay beer ni. Mas lagi. Hindi na po niya, kabusog na. Kaon karon. Tambling daw niya. Tamling Ay jadi gawas ka. ito kay dano kay. Kaon ka ba sa may straight na mong tuhod? Kaya ka sa pamanintahan na ako. Ano kong tuhod. Nandagway ni maayo. Matuyod na ko. Dan ano na ang din ka tiguan mo. Pag masaging, aritas karnaba. Hindap na sayang. Kalami. Karnaba niya. Karnaba yung gikaog. Saba man eh. Yung saging, saba. Kani karnaba. Di lagi mo asluman muka ako mura ko asluman. Aslom na makagnaudaan. Nganta guys, sila mamikan ka dari guys, o mangagda. Mga akong tag-aba na guys. Manta na yung pirmi inahan. Man lang na ipirmi nga, ni kay pirmi tang makakaon sa hiraman. Pareada nang gusto tang mukha bulangoy, di ta makakaon, kay way baligja. Mananom sa. Sa hira. Baga man tagbukid at dalagit, kamay ra lagi mga baligya mga lagot mo. Di man kayo agot mo nang ipaninda be, gulay man. Ay, inda, itanong. Ang tanong din na diya be, sayote, karot, sibuyas dahonan, kamatis, sili. Danaw kada buntag. Na yung mga bayan. Maligad bulanghoy. Luto na. Oo, luto na. Puto. Napihilaw. Kuan mag... Mamay mo, kuan yung truck dito. Mulabay. Kamuti. Utanon. Utong hilaw. Luto. Luto. Muray pamahan kong puto. Alam mo yan, ang putong bulanghoy. Nubilay kapak. Yung pagkahapon, budbud yasan nga bulanghoy. So,
Wala lagi kay kwarta dito. Ikaw pero may taya. Big time. Sige, singgitan dahil sa manong. Lin, ay budbud. Pagpalit, ikaw lang may kwarta. Wala. Big time. Ikaw may pinansin. Oo. Maluoy mong ko sa anak na ko patanon. Maloy dyan kayo mga isuon. Murag kumuton imong kasing-kasing ba nga magtanaw nga na magpadulong nimo nga. Ano ko, hirap ba siya paglarga din ako kaya ako ang tagkan. Ang gigakos ng pangyarkan. Ito na ko, amping na din. Hirap siya. Kaya bisan pag ang saon, mga igsoon nga di magkasinid tanay. Igsoon man gihapon. Mana na kayo ko kung nga. Bisan sana ko kasuko ba. Mga nga igsuon sa yung sakit di ano nga. Di mo makuha ni igsuon. Sakitan ka, igsoon man. Bisan pag ang saon kag away-away sa mong igsoon, bisan pag jawa-jawaon ka, igsoon gihapon mo. Bisa ganyan sa pagpasakit. Kaya mahimo, igsoon naman gihapon. Nang ikaw kay naman ka dito, ikaw may pinansir. Pati yun siya rin. Kadalip lang. Manang. Ako ini isda eh. Palit ah. Ikaw pagpalit niya. Huwag kwarta. Manang ikaw may Oo, ako magpalit. palit na yun. Wala tulahan na dito ka itong ano. Ikaw magpalit pa siya magluto. Ikaw na lang ka. Kaon na lang ko. Yung mga on may adumis gawas ni mga on kay dito dito sulod kay dito may gawas kay nindot dito gawas kay ay kay sana niya Kay dapat dagat. Oo, tanaw ni mong dagat. Manamig pamaho guys. Sari na po sa panglaba. Thank you guys. Manamig kaon.